Dengan sang paghigog man nakaingan ko nga sila di laki nga para na dyan na. Katong nag-uban pa may zaman wa man sa basketball katong nakadaog. Jang uniform katong nakadaog sa isang gihatag na ha mo tong gidadar sa pool. Ang ipundag ang isang jersey mo yung isang na dari hunlan. Diyan ang gagas-gagas sila gabi inda. Sige ga puguna na ni sa. Hi guys, masang gabi eh. Ako na po na si Terverse karong adlaw, December 29. Na ako dala sa Monte Carlo Villas sa Panglao. Kay gidakos ang igagaw lagi sa Atinora. Sa Atinora, basta makauli na siya o Bohol. Kay naam sa Manila ang trabaho. Hindi po siya kalingaw mag-ulian. Basta muli na siya, pero medyo nang laag. Kay surusuroy dyan. Bisa ko anak ko sa ilan ng trabaho. Isagapon kong uban-ubanan. Karon nilaag po sila dari sa Monte Carlo. Malipad po ko kay kuan man. Kita pa taglaing view ba? Makaari paglaing lugar. First time pa na nakaari na rin lugar. Anja. Kuan lang guys, nako i-share ninyo karong adlaw. Wa pa ko nakaligo swimming pool kay murag kuan. Gipungtan ka ko ba? Bawa maligo pa ko na ni, dodoha pa ko maligo ako gri. Basi unta siguro ganahan ko maligo ko. Andang gabi na. Ito guys, ako i-istorya ninyo. Napangat ka ko kaadyo. Gabi ra ko napangat. Kaya mo na mga dyan guys nga na ako uyab. Sa una, itong gihigugma. Pero isa lang kong nasalikway. Daskaran sa dara, ka na ko sakit. Natinga ako gabi kay ning tawag lang magkalit. Nanawag na ho. Abi ko unsa. Anja. Mga na to. Dugay na gabi yung panahon nagbuwag. Dugay na. Ning labay na pagpilak tuig. Anja. Pag tawag na sa gabi eh. Ako ay isang gibasol. Gibasol ka sa kunida. Murag isang gibali ba? Isang gibali nga ako ay nakasa. Isa pag kong ginag sa lawahan. Nilabay pag duha ka tuig. Nag-uyab. Nakauyab ko bago. Katunay taga-Samar. Pero ako na nagdugay. Kay, manghod pa manahon sa di man pud sa kasabot sa sitwasyon. Mo tong nagbuwag ra pud mi kay sa kasabot. Unsa mao tong gabi isang sukmat na ha. Nga na ako ingid sa ginag sarwahan. Ingid sa na nga. Kuan. Kanangay ija ko nung gimahal unsa. Ako lang ko sa lawahan. Mo tong napangat ko nang kay sa lawahan. Ngire ako gabi pagtawag minsan nagbuyukol mi. Kay aga lang yung mga ex. Agahalag ng mga uyab, mga karaan na ang uyab. Wala sila lagi pang black. Kaya di pa ko mudumot. Sa ang mga nauyab, na di ko na mudumot. Sa Facebook, na i-black, arang pasagdan. Bisa ila kong kapasakitan, di gamon na i-black, pasagdan na hapod. Nga sila, wala na sila. Magkipag-amigo, gihapon ko. Pero ako sila gabi eh. Di pang tangkasog ko, gabi eh. Kaya sa kong ginagsaluwahan, unsa. Sa among pagkabuwag, ako isang di pa kasa. Gabi pa sila ningon. Kaya nga, ikaw, salawahan ka. Kaya nga, kang nay, nanguyab ka dito. Katong nay, nagbuwag na punumi. Sa kong ina nga, salawahan ka. Kay, nga nanguyab ka itong tagakuan, taga-Samar sa kong inan. Sa mo, itong niri ako, ang inan siya nga, salawahan ba tayo ko, nga di man. Katong nanguyab ko, anak ka na ito'y karapatan nga nagbuwag na ta. Siyempre, nagbuwag na ta. Pwede na ko makaya buglain. Andiyan mo yung kagsalawahan. Andiyan kong yung nagsalawahan. Ang talaga na ha. Andiyan. Mga to. Sa napangat ko, arang magkasagdan. Ang ina nga. Kung ano ko isa na. Kaya ikaw may nagbiwang. Imo mo kong gisalikway. Imo kong giing na nga. Di kang kadawat lagi na ka na ko sakit. Hindi maadyo. Mo to na ko nangoy buglain. Hindi na. Andiyan ko arang pa siya. May kalma. Andiyan karo ka dyan. Na-address nila yung tuju. Ang kalamas siya na ito. Pag yun na nga ako sa kay buwag na ta. Mga kauyab kong at ko sa lawahan. Gusto man siya mag-uli ko numi. Gusto niya mag-uli mi. Gisaw-saw na kung minsan mag-uli ko numi. Nga grabing di man sibod lalim. Nga sa karon-karon
Muritso na naman sa saging uli may nga na uli baguhon ko na mo o unsa ko na po ang batasan nga di ganahan ako na kong baguhon di ganahan na gina kay ako hilak yun lagi ko o gamay rang problema akong hilak magadyo ko mo ni di ganahan mo ko na isang ko otro naggusto na lagi ba cellphone dugay pud mo ako na mag-edit kay asisang gikuan kap sabot uli ko mi siya naman sa anak lagi. Ya man po di sa pang giko anak ha, gipa istorya cellphone nga na. Gitawag po kog mama, ni pag bata nga mama gimi nga kunin mo ingon pud. Katong nag-uwab mi, isa mo tong paila-ila na muragahan na pud tong trato pud nga anak. Kay ni imong ko nga og kitagali mo kadadon. Unsa na kay anak. Ang imong anak mo lamang pa ang itrato ng anak. Nga na sugot ko. Okay na lang as sang gidawat nga si anak. Ako patuon ko sa Manila. Yun siya. Karong adto kuno yung agban. Sa gibalibaran. Yun ko nga, di gazog ko. Bahala na, di ko man nagmanila po. Kay, ang ina, buti naman siya ng imong nga, kanang na imong ulit ta. Ari ako sa buhol. Ang ingnan. Gabi sabi ko lang, katubang ka siya di mo po siya. Di po siya mga rin. Kaya ako ko napatuon, ni ko nabuang na. Yung barok, ni ko ako napatuon. Nga buang na. Ako yung mga asawa ni mo. Kaya ako yung mga nang Manila. Ako ba, ako yung mga sa imong lugar na ingan ko, mangli ko. Bakal nga tadiha. Giinan di gazod ko. Nga itong hilasan na po ko ba? Kaya nga sa unahin noon, kaadang tawa na noon, grabe din ang gukudan na niya. Pero ako katuog na sige gukud. Pero isa naman sa kong gikuan, gibaliwala. Sagan sa anak ko, marang sa kubang sa una. Monang, kaya ba naman sa muna, ang laga na gura ng tawahan na. Hindi naman ito, alam mo istoryahan. Di gazod ko. Bahala, nagbalanggad ko. Susino. Bahala na sisang tawa na. Aradod na, dadong gugmaan niya sa una. Nakaingan ko nga sila laki nga. Para na dyan na kay. Bawa lagi nga nung nasa ko na. Libat mo siguro ko na ito. Nagbuwag mo na sa cellphone na po, kaya nag-ilian mo na ito. Pag ngayon nagbuwag, parang hilak na ito, lugay ko nga kamupuon, nilabay pagbilak ka tuig, huwag ko dawat na ito. Bisag nagbuwag na mi, ako, sige gapong kukuan niya, hana-hana, karagbii. Naman sa hatag na itong sinina, nga jersey, kay katong nakadaog sa basketball, katong nag-uban pa may manuwa man sa basketball, katong nakadaog. Isang uniform katong nakadaog sa isang gihatag na mo tong gidadar sa pool. Murag kung nabuang na to kay bisag buwang na mi. Ang nang sanina haga pong ikuas sa unlan na mo yang ipunda. Ang unlan, ang ipunda ang isang jersey mo yang sanina na rin unlan. Nza ang gagas-gagas sila ito gabi. Sige nga kung muna nga na nisa, mura lang buang. Nza, kanang nahi. Sigubuan para wag nisa. Laing nampir, hindi ka po tubagan. Ang chatan, hindi ka po makuan. Isin ako, nga na. Sige ko bamagas ka magbalik ni ako di. Karang na dito ko mauwaw nito guys. Tug ang ko sa tinaod. Katong ang karaan nga ang hinigugma ako dito na magas nga magbalik mi. Sige ko bamagas. Di man dito siya, di na dito kuno siya. Ingan, di na dito kuno, di. Kaya wat dito kuno sa jam ko anak. Nahigugma na, na ako na po ko'y sakit. Orang nilabay na pagpila ka tuig, nakamubuan ako, okay na. Wala ko nabuanin sa, wala ko nagukod. Wala, nalingon ako, nagtrabaho na ako. Karon, nagkalit ang kontak, dagay pa sa sumangil. Ngayon nga na, mau lang gabi, ining expenses sa kalit. Yung kurbuang na. Karon pa nung ka ma-explain. Nga, dugay naman talang buwag ang ingnan. Mautong asa sa giingnan, di gazog ko. Bahala na ka. Kay, o karang punawa ko uyab. Mabuhi po ko ako, lakis kinabuhi po. Araw pa sa pasabot. Basta, gasang giingnan gabi magibalik ko siya na, magbalik ko numi. Utrong ko na mga tanan. Nga, katong mga niagi nga, kuhaan aman akong kalimtan. Ako may dyan patuos Manila. Gerunto ko. O ako mantos Manila. Mutong, yung sinang giinan sa adik ko.
Gabi ito dugay ko nakatog. O ang ay bags ta. Kay ang ito ang mga istorya ha. Ang ipasabot sa ina nga. Kung naay ka na ha, o gusto ka makigbalik. Kanang gusto makakaog, kanang nay magsugod tas una nga na alimtan itong mga niagi. O mag-utro ta. Magbalik ta nga na. Gusto og ang ina na gusto sa kang magbalik ta, ikaw mangitag paagi. Kung magbalik ta ang ingnan. Ikaw mangitag paagi. Ikaw mo aras buhol. Imo kong ariyon, imo atubag ang ginikanan, ug ngana. Kay sa una man pud, sa una ako na pud nang nagkuas ang ginikanan pa ba na pa ila-ila nga mao na sila, manang uyabi ngana. Pero pa sila ka uli buhol. Sa kuan na pud cellphone kay store sa lingana. Naton ang mga isuon kay bako na tanan, manang tawara. Unsa? Kuan? Di man sila. Di man sila mo ari. Di kasabot na ko. Makasabot na ko. Para uguan pagad na dinangad ng itang pahigugma na nga gusto sa magkibalik. Mangita na si Zag paagi. Si Zay mo ari na ha. Daras buhol itang. Si Zay mo ari daras buhol matubang si Zay na ha. Mga si Zag pasaylo si Zag nabuhat sa una. Nza. Mukha sang gigana mo atubang nga. Mo istorya. Katong na isa mo itong mga kuan sa una nahitabo nga. Kuan na laman to kalimtan. Ang ingnan. Kung tinaan dyan ay mo ari ka, ari ako. Di po siya mo ari. Di. Di nga naman siya nga, ragan siya igbalibad. Di ko na siya makaari. Nga na kay, kuan ko no, apiki. Apiki siya sa kwarta. Nga maong ako naman ko na isang padoon. Kaya tura ko numi. Nagtuno ko numi mamadyo. Yan siya. Sus Maria, aradyan ko ana. Nahablat gadyo ko gabi gamay. Kay, kuan. Ako na yung magto. Karami nga nga kayo. Murag na po kong gamitin. Mong ano kong patuos Manila. Kay nanak ko sildo. Karoon lagi. Nga naman dyan po sildo pero di po dingang dako. Ginagmayra. Agang sildo sakto ra po dun sa muhatag ko ang ginikanan. Makasobra ko gamay. Aran ng isalin para sa akong check up. Nga nara di pagkaadyo dako agang sildo. Kaya di pa dyan ko sikat. Nga. Maora to guys. Ang hablaran na gabi kay nangutak lang magalit. Ito ko nang sa mga ex. Agaban ilaman siya na ipang black. Pero wala si Zag black. Karang sagda na habang aga pong amigo. Diya kato namang gabi ako kasabot. Nganong ingato siya. Kahit lamang ingan nga gusto ko lang makigbalik. Ang klaro nga ng bantag. Nga na di gazag ko. Di pwede ang inan. Bahala na uyab ang inan. Mabuhay ko ako laki asin kasabot. Buhay ko ako lang kasi kinabuhi. Palipadan naman po gusto ang kahimtang karon. O karamang ko. Kasi ko uyab. O ako na inggit na lang na yung mga uyab. Wa. Sus. Kaya nakasuha lang po ko uyab good. Daw karon na ha. Manang ang ina nga di ko. Di ka ko makabalik. Diha. Kay karay nakadyo. Mura na ko na nang kabarato. Ugas na sa Manila. Sa isang apasan dyan. Labaw po na yung naghikod. Ang sa dapat guys. Kay, ato na ko speakas. Kaya mga anak ko numi. Chacha, tinura. Oh! A few moments later. Hi guys. Di anak ko. Maraming panihapon. Ang pusugan na na. Lamig sidaan kay Kuan Makdo. Nag-order si Atinura. Nagpa-deliver ramidari. O to guys, gabi yung tawag na si Zagalit. Una nagpa maadyo palagi siya nga na. Karuga dyan, namikil na. Isa kong kinasalawahan. Grabe, maradyo kumakdazapan dun sa kapangat. Maradyo kumakdazapan sa kapangat. Kay, himbis ako pa noon ng sakitan, ako pa nito nga na, isa kong gabali. Sa karuga dyan. Nangan dapat si Zagpasaylo. Kaya nga lagi. Mag-uli na ekonomi, gusto siya mag-uli. Nandya, ako mapaisang patos Manila. Jabuang bare ko karon tadi ko buat tukus Manila. Mong sorry. Di gandi nagazug ko. Bahala po di mo minje mamli ay. Bahala gue lakis kinabuhi o karangaw eh. Basta na banget ko nga mong ginagsalawahan. Di nagazug ko, di nagazug ko. Kay murag pa kong gamit. Gamitin na ko nimo. Sige na. Nasa guys, magtunak ko kay karang na yung gusto yung nilari. Nasa.
Harap mo pakita na rin, magkuhan ko mag-swimsuit. Hindi ka man ako sumiming matong rapog ko. O magpahuay ko sa zoo. Hindi sa maulag ito, ang harap ng sharing zoo. Ang kapangat, kasi gabi si Udo, kasi ko nakatog. Sa kapangat gabi Madyo ko nga, kazapantin. Murag na ngurag sa kang kaunuran. Gabi yung high blood ko. Bahala na ko iyab. Sa gaha pa sa zang gihigugma sa una, grabe na ang pangigugma. Nagsalig siguro sa Zakay. Abi ni Zag arang gugma pagkazinahe nga na. Di na ko, uy. Bahala po. Isa na kong pasakatan ng taman. Maunit na jud ko. Anza, ba't na ko? Basta maoro to guys. Ara pong sharing. Salamat sa inyong pagtanaw sa ang mga vlog. Palihag kong subscribe. Anza. Click the notification bell button para makakita mo sunod ng mga videos. Salamat na ako, kamaligo sa ko. Bye-bye.